Sa'yo pa ang adlaw, trabaho na dayon sa bugnaw nga hangin. Nag-atiman sa mga wagyo nga baka, bisan layo sa pamilya. Naglaong gihapon, nga mo abot ang hayag nga adlaw. Kung batiloy ba, isang kapoy ang lawas, padayong gihapon. Kay pamilya sa Pilipinas, maoy akong kusog karon. Kung batiloy ba, kayong will ko nga mag-uma diri sa Japan. Nagantos na ning kamot para sa kaugmaon. Nagdigong og kwarta para negosyo, puhon aron usa ka adlaw. Di na mo balik sa gawas pa, gimingaw sa pamilya sa ilang mga pahiyom. Pero tanan sakripisyo adunay mayong tumo. Kay kapangandoy nako, magkuyong na hangkot antot pamilya pirmi mauban maoy tinuod nga bahati sa kinabuhi. Kung batiloy ba, matag gabi maghuna-huna sa balay, sa tingog sa mga anak nga dugay. Nang wala madungog, bisan lisod ang kinabuhi sa langyaw nga lugar. Nagpabiling ligon kay na ako'y dakong damgo. Kung batiloy ba, usa ka negosyo, hinay-hinay nga pangandoy matukod. Ug kung muabot ng tagdang panahon, mo pauli ko nga puno garbo kalipay kung batiloy ba. Kung batiloy ba, kayo will ko nga mag-uma diri sa Japan. Nagantos nga ning kamot para sa kaugmaon, para sa pamilya o kaugmaong malinawon. Moabot ra gyud ang adlaw sa among kalapusan. Kung batiloy bayan, kung batiloy bayan, kung batiloy ban, kung batiloy ban, kung batiloy ban. Satan, karon akong giatubang, pero Pilipinas, gihapon akong padulngan.